Good morning sa tanan. So sa dili pa ta magsugod sa atong topic, mag-ampo na kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunoa luwasa kami sa kadaotan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So maayong buntag mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang atong hisgutan karon mahitungod ni sa comment sa Tagalaing Sikta diha sa usa sa atong mga post, no. Miingon siya, bisag unsaon paninyo og dipinsa ng inyong simbahang Katoliko kay nagkaanam na og kahilis ang inyong membro. So diin ka ni siya ana nga mao nga impormasyon mga igsoon, no, mura man og kining sa iya ra siguro ng damgo mga igsoon kay kung atong tan-awon locally and globally, murag wa man tay makita nga ang Katoliko nag-anam og kahilis. Instead nagkadaghan man hinuon, nagkadako ug nagkalig-on mga igsuon. So atong tan-awon dinhi sa atong lokalidad na lang mismo. For example, taga Hilongos Leyte man ko mga igsuon. Nataw ko ang among lungsod sa Hilongos usa ra jud na siya ka parokya. So kinirang parokya diri sa poblasyon sa lungsod. Karon hantud karon pag-abot na hog edad og mga 20 anyos, 30 anyos, nahimo ng upat ka parokya. Susod lamang sa 30 ka tuig, ang usa na mo ka parokya sa Municipality of Hilongos nahimo ng upat. So dili ko makaingon, makaigso nga igsuono nga nagkahilis ang Katoliko, instead nagkadako man hinuon, nagkadaghan, nagkalig-on ug misamot man hinuon ka bibo. Ug ato pong tan-awon globally mga igsuon, never man ming kunhod ang kining Catholic population globally. Karon gani, no, currently ang Catholic population naa na sa mga 1.5 billion people tiaw mo na. So basin damgo ra to, no, sa atong kining commenter nga Tagalaing Sikta ba ang iyang pag-ingon nga bisan unsaon kuno natog dipinsa sa simbahang Katoliko kay nagkahilis kuno ang membro. Uy, hatagi kuno mi og kuan ana ebidensya anang imong kining patutsada, no, kay mura og wa manas tinuod ng imong patutsada basin ang iyang kining gi-describe mao ang ilang sikta nga nagkahilis og nagkagamay. Kibali siguro niya mga igsuon, no. Kay sa ato lang daan sa Pilipinas wala may laing sikta nga moabot og 20 ka milyon ang membro. Bisag usa na lang ka laing sikta wala gyud. So ang Katoliko sa Pilipinas naa sa roughly around 70 to 80 million. So mas usahay mas mo sobra pa ni ana ang sa actual gyud nga numbers. Apan sa mga laing sikta why bisag usa nila nga bisag nutungtong na lang og 10 million or 20 million wa jud. So ang ilang target mga igsuon, no, kining mga hinay in taon natong mga igsuong Katoliko, kaning mga weak ba, kung sa ato pa nga termino mga weak, ining wa kadyo'y tuntuon, way simba-simba. So ilan ang sugbasugbahan og mga istorya nga wa mo bisag unsa og dipinsa ninyo inyong simbahang Katoliko, nag-anam og kahilis, nag-anam og kagamay. So makadungog sila murag demoralize sila mga igsuon, murag mapanghinaan ng loob ba kung sa Tagalog pa. Pero kitang mga nagtuon, kitang mga nasayod sa tinuod, dili ta basta-basta matandog niya ng mga pulunga. So lisod man pud og di nato tubagon ning mga kining mga Tagalaing Sikta kay mugara man ni sila. Mao bitaw nay panultihon bitaw nga ang yawa mo daog kay ang tao nga matarong wa man mo tingog. So og magpakahilom lang ta, dili nato tubagon ning mga bakak sa mga
taga-laing sikta, luoy kayo atong mga igsuon nga mga way kuan, mga way hanaw, mga weak. So why mo tabang nila nga dili sila mailad, dili sila malipat. So mao nang atog yun ang tubagon, mapa social media man, mapa actual man nga kuan nga dapit. So mao na siya mga igsuon, importante jud kayo ang pagpadayon nato sa pagpalawom sa atong pagtuo nga Katoliko. Dili lang ta magkumpiyansa ba kay wa ta kahibaw ugma unya or sunod adlaw ba kaha makasugat ta og mga pangutana or mga tawo nga maghimo og mga pangsulti nga mga dili maayo or mga pang-atake sa atong tinuohan, sa atong relihiyon. So importante pod nga usahay ato pod ning hatagan og panahon atong gahinan og time ba mga igsoon. So sa akong experience mas maayo nga mo-follow ta sa mga Catholic vloggers labi na kang Father Darwin Gitgano no mga igsoon ug sa uban pa nga mga CFD like San Pablo Alima, Paul San Pablo Alima, Wendell Talibong, Brother Noedora nga usa ka former born again or Protestant pastor no yang mga igsuon pod o nahimo pong Katoliko mga former pastors pod so daghan na kayo sila sa tibok Pilipinas palang daan naana sa mga almost 500 na sila ka mga former pastors mga igsuon nga na himong Katoliko kay kuan sila sa kamatuoran nakakita sila sa kamatuoran diha sa simbahan nga Katoliko nga mao gayud ang tinukod sa atong Ginoong Kristo almost 2,000 years ago. Na kamata sila nga ang ila daing sikta nga gipasakupan tawo ray nagtukod bag-o ra kayo nga natukod mga igsuon ug sa hinay-hinay maabli ilang panghuna-huna ug ilang kasing-kasing nga ang atong Ginoong Kristo niadto di ay almost 2,000 years ago nagtukod siya og pundok ug way lain mao ang simbahang Katoliko dili ng mga naara diha sa kilid-kilid nga mga sikta mga igsuon nga tawo ra ag nagpasiugda. So ang ila pong ipirmi nga isilsil sa hunahuna sa mga tawo no nga ang relihiyon dili importante, ang relihiyon dili makaluwas nganuman. Kay ug moingon kag ang relihiyon importante, ang relihiyon makaluwas, syempre pangitaon jud to nimong tinuod nga relihiyon. So kaya ang ilang relihiyon mga kanang sikta nga naa sa kilid-kilid ra dili man tinuod so aron makalusot sila ilang isilsil sa hunahuna sa mga tawo nga dili importante ang relihiyon o dili makaluwas ang relihiyon. Ang tubag, ang atong Ginoong Kristo nagtukod og pundok ug mao kana ang simbahang Katolika. Makaluwas ang simbahang Katolika nga pundok nga relihiyon nga tinuohan nganuman. Si Kristo man ang nagtukod, mao man ni ang iyang gihimong instrumento aron mopadayon sa iyang misyon sa kaluwasan diri sa kalibutan. Ang dili makaluwas kanang mga tinukod nga pundok ra og dili tinukod ni Kristo. Mao nay dili makaluwas kanang tawo ray nagtukod no. So mao na ang klaro nga tubag ni ana mga igsuon. Ug nanghinaot ko nga doon natay nakatunan or napupo ning atong pag-istorya karong buntaga o palihog lang ko og like, pwede pod mo comment o paki-share na lang pod sa uban aron makita pod sa uban natong mga kaigsuonan. Daghan kayong salamat ug sa dili pa nato ni tapuson magampo pod kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria puno sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. So, pwede ra ninyo i-review ang atong video katong mga late na nga may abot no sa atong live aron makita ninyo ug madungog ninyo kung unsa ang atong gihisgutan. So atong i-greet di ay sa daan ning atong mga viewers. Si Mama Rebecca Rubilios, si Yangson Antonio Arlin, Jennifer De Sousa, Elena Peñaranda, Orvin Cruzante Jr. o ako maning amigo, Elena Peñaranda. Daghan kayong salamat no ug sa tanan-tanan nga wa na mention,
Daghan kayong salamat sa pagsubaybay pirmi sa atong live. Usually ang atong live alas 9 sa buntag, usahay ma-absent ta kung mabisita, usahay alas 3 sa hapon pod. So atong paningkamutan nga ma-regular na ning atong kining programa sa alas 9 sa buntag, Monday to Friday mga igsoon. So daghang salamat. God bless and safety first.